Okay. So karon kabalo na mo kinsay amahan ni Jesus. Atong ipakita ang atong panag-inigsuunay. Inigsuunay daya. Mao na ba kaning lugar diri? Kalayo naman ani. Oh, kalayo ba ning lugar? Uy, padre, may ganiabot na jud ka padre. Maayo. Ikaw tong ni-contact nako diri sa pamisa sa inyo ha? Lagi padre, magpamisa lagi ko sa akong kapilya lagi kay. Oh, kalayo. Pasalamat sa ning inyo ha, oy. Napasensya lagi kayo padre kay layo gig jutay. Lapok pa jud kay tanan. Oh, mao gyud. Nagbuan-buan man sagud padre. Sige. Nya asa man ko ani? Dire agi padre, dire. Dire sige. Puro mag ansog sa barang. Ay, nakapansin ka ni padre? Di ka murag naisay gitanaw. Lagi na murag sig. Nangyo ka dire wala. Ay, limpyo ana tong palibot. Uy, pamisa ba day tag-ugaw atong palibot? Dire iya dyan ang gibantayan ba? Lagi. Saan nang paria uy? Maningkod na ta. Mantay man sa iyang kuan. Buhok yun. Asa pasad, asa mga tao diri oy. Dukar man ni kabuok ako ang misahan di ay. Uy, dali na mo. Dali na. Dugay. Ta, malingkod na ta. Kaya ikaw na si padre. Sige. Ay, makamisa na gid. Sige, karon makabahos na gid ko. Ako ning ipasumbingay sa ako ang ebanghelyo. Barok. Kinsay nangihi diri. Kinsay nangihi diri. Tug-ana mo sa tinod. Normal ra na nato. Hugawan ka mong dagko. Dili na mo usab kami. Nagtong bawaan ko pare. Kita din nangihi diha. Hey, kuya oy. Sige, magsugod na ta. Sa ngalan, samahan. Juning padre, pero patay na. Pataka ra mo sad ko. Kaya di tinuod nga ningo man si pader nga pangahan ko sa akong amahan. Patay na. Patay naman sad akong tatay. Tinuod man sad na akong Okay nag-ingon ni padre. Oh, ingon siya. Sa ngalan sa amahan. Patay naman ako amahan si Juning. Ang anak. Ulitaw pa ko padre, wa pa ko'y unok. Lampong ka. Wa siya mangutana ni mong may anak ba ka? Patak ka lamang yun ka din na, oy. Pasumban ka man lang. Wala siya maingon nga. Mangutana ni mong gulitaw ba kag may anak ba ka? Yan sa anak. Hoy. Ano mamong saba makay mong duha diha? Na si Lemuel padre ay pataka lag tubag. Ikaw sad. Ay ako, ikay gipungol ikay ni tubag din na. Sige na. Pataka ramang giga. Mag-ebanghelyo na ta ha. Sige. Sige padre, padayon ta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Si Jesus gikan sa bukid, ninaog sa patag aron magpaila sa mga tao. Kinsa si Jesus? Ako na bawaan padre, tagadan bantayan man na siya, di ba? Giniagawa mo. Ka raman sa dagdag. Katom ng taga-bugo. Nanisamot nagpataka din ay taga-bugo. Nga, tagadan bantayan man si Jesus. Una mo nahilan padre. Nga tagadan bantayan si Jesus. Kami gahapon sa bugo. Nagkita na hinuon mo. Patak, ikaw ba? Mo na madaot. Kalaki, pataka lang. May pa, maminaw ta sa kuan ni padre. Ganina raman mong duha diha. Unsa nga gusto mo puli mo dire? Padre, pasensya na padre. Oh, Siguro ni. gani pagtarong. Sao masan niya si Lemuel padre nga magpaunaon nagtugan. Pataka raman. Mo na nga, pasensya na kayo padre. Gina. Sige padre. Karon balik. Kinsa si Jesus o kinsa ang iyang amahan? Okay ba ka? Kung kinsay amahan ni Jesus? Musod ikaw. Samot na. Kita may pangutan-on ng padre ngong takabaw. But lang. Padre,
Wag mi makaibaw padre kung kinsay ang amahan. Tanawara. Wag yun kaila sa amahan ni Jesus. Ang amahan ni Jesus, San Jose. Oh, di ba? Kamo muragid mo dili mga Katoliko. Why simba-simba? Ay, kato siguro silingan namo siguro. Ay nakaiba man day ka. Ganina pagpangutan ng padre, wa man kam Ingon mo si apelido. mausad. Silingan day mo sa. Silingan. Silingan day mo Jesus. Oh, mga to niya ta. Ah, Pasko ra baron. bitaw, mamasko ta dito. Kay bawo ka man di ay padugay-dugay pa ka. Okay. So karon kabalo na mo kinsay amahan ni Jesus. Atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Penigsuunay day ha. Yawa ni mga tuhan ng panag-inig suunay. Uy, magbinukbukay man. Oy, sige na mo, sige na. Sige na. Iyon na. Oh. Karon, mga lawat na kita. Si Jesus nikuha og pan para sa ilang panihapon. Pas man. Upak, Lord. Puro lang padre og kaon no. Mangayo siguro sa tao. Kay mapis sa siguro tag kaon na yung gikaon. Ngay gasay. Ito ko. Apeli lang ko. Ikala ingon nitong padre nga pwede ba tamo? Ay bahala kay di koy. Kaya nga mag-share magkaon-kaon yan ata nagtanaw. Langos para tagaan ta. O karon, mga lawat na kita. Lawas ni Kristo. Limuel. Taka naman juga nagtumbag. Ay, bala kay siya. Hawa na. Padre, tulo to imo. Tulo di ay. Pilay ganahan mo ipuno. Gigot. Ikaw, dali. Lawas ni Kristo. Iyon. Saan mo ni mga tuhan na ni? Ano ni? Ano ni? Ika pa nga pag ay kakanan kag gusto pag ka ba po yung kalawa? Yun na, wala na. Karon tapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Ang Ginoo maana kaninyo. Wapay siguro. Ay, salamat. Alam mo, lahuman na gid ang misa nga atong gipamisa. Pero wa pa man iabot ang pagkaon nga atong giandam ni Muli. Palingkuro na to. Oh, sige, tagay bangko kay maikog ta ni padre nga nagbarog. Padre, andam pa ang pagka. Salamat. Oops.